Hi mga idol. Ay. Yung karon dol. Kabantay mo ana sa likod nako dol. Kanang naay murag mananap diha ba unsaon. Tudloan ta mo unsaon na pag-drive ron dol. Ngayon may kayabangan to. Oh, kabaluan ta ana atuan ang padaganon ron. Magpatag ta ni rong kuan kanang karsada ba. Atuan ning patagon diri rong bukid ani. Dapat dali sa mental hospital. Ya. So karon dol, nanatas duol mo sakay na ta. Sakay na ta ni atuan ning padaganon kusog ni kay mudagan ron. Basta ako yung mudala ni do kusog kay ni mudagan ron dol. Hoy! Ay! Sumuno! Tay na itag-iya. Why are you running? Why are you running? Mas ka mo nga ani dol. Imbis ang piso atong padaganon ako naman oy gadagan ani. Naabot ng tag-iya doon.